Try na to ni si Sir Christopher Tupingtan ang atuang Provincial Disaster Risk Reduction Management. Nasa linya, sir? Good morning, sir. Good morning, Mike. May buntag Ay, Mike. ayan, si Sir Tupingtan nasa linya. Sir, mangutana lang mi, sir, update. Asa nga atong schedule karon, sir, o unsa na po atong ipanghatag sa itong mga kaigsoon ng mga bakwit, sir, Tan? Karon, Mike, nagpadayon ta sa pagpanghatag ato mga presko nga mga pagkaon, mga gulay, isda, manok, ilang mga lamas ato kay para mo may mando ni ko para makapatilaw pud ang mga bakwit no, ang mga IDPs ug mga presko nga mga pagkaon dili lang kay sigig sardinas o corned beef o beef loaf. Karon, Mike, padulong sa Balabag, okay. Igos. Then moadto og Sinawilan. All right. Then sa Binaton, naa dito'y bakwit po niya mga 44 ka pamilya. Paguman mo, diretso po sila sa Hagunoy, sa Balutakay. So sir, giunsa ni pag bahin-bahin ang atong mga dala na mga gulay, na katuingon nimo na mga karne sa manok, isda, napag yung mga lamas para unsang luto ni di ay ang dapat ani sinabaw? Ang kuha na Mike, ang menu gyud na murag pinakbet unya na apoy ang naipinakbet nya ang isahog katong isda. Ang isa kanang murag chicken nga naay apritada bitaw kanang naay carrots o patatas. Mao na nga menu ang gi-prepare sa atong Provincial Nutrition Council. Oo. Kay sila man ang makabaloon sa ang kanang Go Grow o Glow Foods. Grow, glow, and go. Sustansya ang mga tao na nasa evacuation centers. Siguro sir, mas mas kining trabahoso or dugay ning ripakon kaysa sa atong mga bugas dilata kay kini murag napatay islayson ani labi na mga lamas. Mao jud mas lisod sa ripakon pero daghan man ta og mga volunteers napod ang mga taga PHO nga ni direkta unsaon pag repack. So ang among ihatag dito sa evacuation center naka-repack na siya tanan daan. So karon mga orasa sir samtang nagkuan mo na nag-distribute mo na ay mga nabilin dito sa tabliso ni gi-repack ang atong mga gulay o mga sa karne. Tabliso gi-repack Mike. Karon Mike murag walay repacking ang kasig Lunes Mauricio ang repacking sa mga gulay kay wala man sila operation sa Sabado o Domingo. Okay. So, di mangatag. So sa Sabado o Domingo mabalik tag pang-distribute sa katong regular na to nga mga food packs. Sir, katong mga nahataga na aning mga gulay, sir, siyempre nabaguhan ang atong mga bakwit kay sa kadaghan-daghan na nila nadawat yung mga relief gikan sa mga donors o gikan sa provincial government of Davao del Sur. Karon gulay na, nanay munggos, nanay mga kalabasa, nanay gagmayng karne. Unsay nakita nimo sa ilahang reaksyon ani sir pagdawat nila? Ang pagdawat nila perti nilang lipaya Mike no kay for the first time nga nakatilaw sila presko na pud yung mga pagkaon. So lipay kay sila aside na magsigi sila og sardinas nga udong o tinapa o kaning corned beef. Nakakuan sila lain na pud nga putahe sa ilang kasing sa ilang lisod na pamuyo dito sa evacuation center. Nakakuan na pud sila lain nga recipe. Lain na po niya sudan. Onya sir, kining bugas sir, nagkinahanglan pa ba sila bugas kay ang akong nadungog murag naghinubra na gani ang bugas dito sa Kinuskusan, pamaligya na lang gani daw ang uban, may na lang gani kay si Kapitan Mercado do na siya gihimong budiga. At tinuod na Mike, sobra-sobra ang mga supply sa bugas dito. So karon mo nang sa atuang tabliso gym giundang sa nato atong repacking sa mga bugas kay ang ato man ang kuan ani ang kuan ni Governor Cagas nga ang sustainability kung antud kinusa. So we need to sustain until February kay tan-aw nako karon December daghan pa kay mga donors pero magkaanam-anam naman nagkawala. So pakurot na siya may mga January usa na pud mo balik og panghatag og bugas. Kay kung permintihon ang paghatag og bugas basig ipamaligya ra. Ipamaligya ang kumpanya pakabyuhan ng isda. Oo, kambyong isda para mag-control i-stop sa para sa February na pod.
Ana mahutda na gyud sila og supply sa bugas. So sa pagkakaron kana sa gyud ay ilahang panginahanglanon kay okay man ang bugas diri sa ta sa gulay. Ang mga pangsudan lang na presko, mga gulay para sa ilang nutrisyon. Okay. So naabag yapoy kauban nato ron sir nga mga department heads, mga deputy governors kay atong ginaanunsyo nga naa na gyud sila karon itabang na para nga mas paspas og daghan na ang matabangan. Actually, na department heads Kuyog Mike no na ang na si Sir Danny Gadungong, si Raul Reconcilio, si Sir Dudong Milana, si sa Provet na apod. Og mga dipgod na ay mga dipgod. Og ubad pa nga mga si Sir Raul Raot na apod nagkuyog. Gahapon si Sir Gilbert Mayor ni Kuyog. Nanghatag ganito pantalon sir. Birthday niya gahapon, siya pa nanghatag og pantalon, siya nanghatag og regalo atol siyang birthday. Birthday man niya gahapon. Sir, para malinawan, nganong naa ang mga department heads, advice ba ni Gob sa ilang anong naa ang mga deputy governors? Na ang mga department heads sa mga deputy governors para ang isa na sa advice sultin sugo ni Gob sila para sila po mismo makakita kung sa ang sitwasyon dito sa provincial sa mga evacuation centers. Hindi lang nga kaminduhan lang ni Ma'am Gigi Lano ang permanente na makakita or permanente makitaan. At least makitaan sa mga tao ang presensya sa mga opisyalis sa provincial capital. Para ma-experience po nila kung unsay gibati sa mga bakwit ang kainit or ang sitwasyon. Sir, human ani sir kay Digos area man ron. Sunod sir, unsay plano? Agad pa ko sa plano sa atuang Provincial Nutrition Council na ang Vice Chair ana si Dr. Jonah Masungsong. So kung unsa pa ilang nawala dali aro Ilang usabon na to kay unsay plano sa sunod, ha? Okay. Number ni Sir Christopher Tuping Tan sa PDRRMO. Manidi ng tingog. Ay, napalong. Dali lang sir ha. Okay, ako'y tawag. Ang ato ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer. Yes, okay sir. Go ahead sir. Ang plano sir. Ang plano, magdepende ko kay Dr. Jonah Masungsong, no? Kay sila man ang kabalo jud ug unsa ang sunod na po niya ipangatag ng mga sudan niya nakaprograma sa ilahang nutrition plan. Okay. O asa na po tanda kay murag natuyok naman namo ang halos tibuok evacuation camps. Alright. Okay, sige sir. Sir, karong mga panahon na asa naman mo? Padulong na mo balabag? Nasa balabag. Balabag na mo? Distribute. Okay, sige. Sir Christopher Tan, salamat kay sir. Okay, salamat kay Mike. Alright. Sir Christopher Tan sa PDR, namahayag o nag-distribute na sila karong mga orasa, naanak karon sila sa area sa Balabag, Digos City, o nagsugod na ang distribution. Sir Tan, salamat kayo.